ang gobyerno karon, Marcos administration, kung imong tanawon, gihimo pa ya ginila mga higala halos tanan. No? Although siguro di kini makita mga higala nga si BBM mismo ang ni kuan dia, pero kining mga lakang mga higala against Vice President Sara Duterte, daghan ba gyud? Apil na diha mga higala ang pagpaulan og kaso. Kaya kung magkakatrabang ano nila paulan og kaso, alang nga kulang na lang sa basketball court pa sa kahag-kaso ni. Diha mga higala sa impeachment, gibirahan na. Diha sa ombudsman, gibirahan na. Tanan nga pwedeng pasakahan og kaso nga taas-taas mga higala, gihimo na nila. No? Okay, kung imo tanawon ba, musugot man sila o sa dili, makita gini mo na, nga gusto nila mga higala nga ma-down gyud ang mga Duterte. No, nga mawada nagsalig ang mga Pilipino sa mga Duterte. Pero doon na mga higalay, kining survey, ang WR numero mga higala, survey kalabot mga higala sa mga posible nga mamahimong gitawag na to presidential survey race sa 2028 mga higala. Makaana ka ba no nga? Matay. Grabe naman ganilang banat mga higala kang BP Sara. Grabe naman ganilang birada mga higala. Siguro gigamit pa ang kwartas gobyerno pero ngano man mga higala nga di man gyud ano? Wa man gyud ni ubos mga higala. Siguro nakuhaan gamay pero dili man ingon ni ana mga higala ka tiurok unlike mga higala aning atong presidente. Wa man tay ni biraan eh. Ani biraan ni iya mga kaalyado pod. May mga nibiraan eh. Kalyado raman niya na sila Saldico. No, iya man ang mga sa una, uban-uban na aper-aper mamagay na sila. No, smile mamagay na sila mga higala. No? Unlike pa ni nga Presidente Marcos, may higala nga tanawon ni mo ron, nisad-sad yun. No? Ang iya og adto ka, mubasi ka mga higala sa SWS. Ang iya mga higala nga net rating, trust rating mga higala, mitiurok yun sa negative 3. Bullseye! Bullseye! Samantala mga higala ang sa Vice Presidente taas pa. Layo pa kasi taas pa yun mga katropa.